Hello guys, welcome back. Nako karon sa among tindahan, Maligya. Story time. Moni ang story atong nagtake ko sa DOST JLSS na examination. It's true guys nga I wasn't expecting that I'd be able to pass the DOST JLSS examination. Kaya nga no, kato na time nag part-time ko. And every day after school ang akong buhaton kay mag-work. Yes. Walay tulganay. Literal. Kay taga-uli na ko. Nagtrabaho ko sa gihatag na sa ako ang task. And then after that, I'll give time to study the topics nga naklasihan atong adlaw sa amo ang major. So mo to, nagahatag ko og oras para magtuon sa amo ang major subjects. And then after that, matulog ka jud. Everyday mga 2 to 3 hours mo siguro ning lisod kaayo ko makatulog karon og sayo kay naanad ang ako ang lawas nga matulog og tigdugay nga na bitaw. Like literal na dili gyud kay ko makatulog tarong. So mao to, taga-kadlaw na gyud ko magtulog, mag-busy mi sa akong uyab everyday kay tungod sa ka-busy. So mo na siya ang akong backstory na. So mo nang i-share na ako. I-share lang nako tong grabe ka struggle tong time tong mag-take na gyud ko og scholarship examination sa DOST. Ang nahitabo kay nanghangi ko sa ako ang ante, kay akong ante may gahatag og task na ko good. Dili siya paryente silingan, pero she is an online job worker for how many years already, and she's great. She's really great. So mo na siya, nanghangyo ko sa iya ang pwede dili sa ko maka-work this week kay na ako'y i-focus, importante kaayo. Maura na akong giingon sa iya guys, wala ko nag-ingon nga mag-take og DOST kay nga no, maulaw ko kay basig mabagsak kay nga mo to. Nanghangyo ko nga dili sa ko mag work, dili sa ko mag part-time sa iya. And no to nga 1 week before na lang jud to, 1 week before ha, pero gay nahinay na ko review a month before pa lang sa DOST JLSS exam. Gay nahinay na ko review ana basta makalugar ko. So mo to nangayo ko 1 week before niya, pero kay langayan man kay ko, dugay kay nako na manang task nga yang gihatag sa kuha. Mo to gina-overtime man ako. Hapit na gyud nag-approach na gyud ang exam. 3 days before wala pa ko nahuman sa akong gi-work. Yan gyud ko na jud ni pwede. Mo to gihatagan ako isa ka adlaw nga walay tuon, walay reviews sa DOST JLSS exam. Gihatagan ako one day nga work lang yun, walay tulganay kay para mahuman lang yun. So mao to, nahuman na dyan siya atong katong task na human. And after ana, kayod na din kog review 2 days before sa exam. Walay tulog gyapon kay lisod pod 2 days before sa exam na lang yun to. Okay, so gi-share na ako guys kay tungod gusto na ako iingon nga kung napa kay oras to study, then study. Ayaw i-mind imo ang mga madunggan sa imong nahuna nga wala na kay oras, ga-procrastinate ra ka tibuok nimo bulan nga gihatag sa imo ang bakante.
mind you guys. Bahalag 30 minutes, good na kayo na. So, if you need a motivation today, then maybe ma-motivate is imo ha. Ug start sa pag-review. Just start. You don't need a perfect setup, a perfect timing. Just start. Maura gyud na, guys. Maura gyud na. And then to all those students nga feel nila wala sila resources, feel nila wala makatabang sa ila, have faith and believe in yourself. Kaya na ninyo. Daghan na kay resources na makita online. Kamo na lang yun ang gihulat kay para mulihok og mag-study. No? So, mura na akong i-share guys. I hope na naka-learn mo na nga lesson.